Singalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nagsuon misa kini alang ugma ikatulong Domingo nining sulod sa Pasko sa pagkabanhaw. Usa pa dayon gitampon mihalad sa Dios ang tanan natong mga pangamuyo. Tanan nato mga hangyo, dili lang alang sa tuong kaugalingon, kundi dili alang usab sa labi na kinahanglan niini. Labi na katong hangtod karon, wapagin makasinati sa himaya o kalipay sa iyang pagkabanhaw. Apil usab ang atong mga minahal nga nangamatay, labi na silang nangamatay nga dili andam sa ilang kamatayon. Busa ato karong hinulsulan ang daghan kay natong mga sala. Aron kita mahimong andam sa paghalad nining Santos nga misa. Kalimo ang nakalapas sa kaluyano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasiloon kita sa daghan kaayo natong mga sala, dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
hingkod sa tuong samahan. Dawat ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdo, o Jesucristo, uguban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatan-on sa kalag. Aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik, ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagis sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan, ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway. Bisan kon si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug karon mga igsuon, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas. Ug ituman kini sa Dios pinaagi ining paagiha. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadanag ka na ko.
Sa pagsanpin, tubaga ako. O Diyos ko, nga matarong, ikaw nga nagupay ka na ko sa kong kagulanan. Kaluyi o pamatiya ang akong pagampo. Ginoo, ipadanag ka na ko ang imong nawong. Ibaluy ngang Ginoo nagabuhat ukati lahan, alang sa nagtuo kaniya, ang Ginoo mamati ka na ko sa kong pagtawag kaniya. Ipadanag ka na ko ang imong nawong. O Ginoo, ipadanag ka na mo ang imong nawong. Giyatagan mo o kalipay ang akong kasing-kasing. Ginoo, ipadanag ka na ko higda, nakatulog dayon ako nga malinawon. Kay ikaw lamang, O Ginoo, nagdalaw o kasiguruan sa puloy-anan. Ginoo, ipadanag ka na ko ang imong nawong. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo, ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Og si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, og dili kayang ato ora, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kun tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kun may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana, og wala kaniya ang kamatuoran.
Apan ang nagtuman sa iyang sugo, mao may hingpit nga paghigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sakalit ni Barug ang Ginoo sa tiliwala nila ug niingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila ug nalisang, ug naghuna-huna nga nakakita silag espiritu, apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanawa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayud kini. Hikapa ako, ug makita ninyo kayang espiritu walay unod, ug ang mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga ania kanako." Gisulti niya kini, ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil, apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong, busa gipangutanan nila si Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ugihatagan nila siyag usa ka buok nga sinugbang isda, ug gidawat kini ni Jesus ug ikaon sa ilang atubangan. Unya mingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglang matuman ang tanan nga mahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo." Unyagi pasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat ngang Mesiyas kinahanglan magantos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug ang siyang ngalan ug mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglang isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi ni ining mga butanga." Magaigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang gabi istanan. Pasensya na mo ha, kay naigos panahon. Sod ning ulita taway magatiman. Sige lang, Ginoo lay mag-ayo na to ani. Ngigsuon, whether we like it or not, one of the most precious gifts that we receive from the Lord is not just our freedom, but also the memory that comes with our intellect. Usa sa mga nindot nga dalawat na to sa Dios kining grasya sa paghinumdum. Grasya sa paglingi sa kagahapon.
memory. That's why naghanato ang pingan gyud nga dili makalimot. Kay luoy kay nang banag-asawa maabot ang punto nga wingon abogo nas asawa yang bana pahawa kawatan kay nakalimot na day kinsay ang kauban. Siguro ang malipay nga mahimong limtanon ang atong mga giutangan. But time and again, the memory that we have is one of the precious gifts we receive from the Lord. To look back, to reminisce what is in the past. Ugmao kini mga igsuon ang gigamit ni Jesus. Sa dihang ang iyang mga tinun-an, nagduha-duha, nahadlok, wa makailan niya. Gawas ngayong ipakita ang iyang kamot nga dunay samad. Iyang gibuhat ang mga butang ngayong gibuhat niya itong naguban pa sila. Sawa pa siya gipasakit, sawa pa siya namatay. There and then, after witnessing the action of Jesus which He did before them, before He was crucified, nabuka ang ilang mga huna-huna. Nabuka ang ilang mga mata. All because they are reminded of those beautiful memories they had with Jesus. And then, they experience time and again the resurrection of the Lord. All because of the gift of memory. Mga igsuon, whether we like it or not also, kini itong mga memory gamit kayo sa itong kinabuhi, labi na sa itong tagsa-tagsa ka mga relasyon. Dili ba? Unsay nakahigot, unsay nakaligo ninyo karon di sa inyong relasyon? Are your memories in the past? Niagi naman ito nga nagminyo mo. Diba? Na yung mga panahon nga ganahan mong undangon na, pero the memory when you said yes for each other, that's the thing that still holds you together. Because without that memory, asa na ka mo punita? Mausad ni siguro. Di maginikalikay yung mag-away mo. Mag-away ta. Kailanlain may itagbatasan o taras. Siguro, makatabang nga maayo, mudako ang atong away, o ang inyong away, ayaw maghisgot atong mga memories kung mahinungdan sa inyong away. Sa may kasagarang rason nga mudako ang away mo, sila o pagyod. Maulgihapon ka, maumni sa una, maulgihapon ka ron. Nili ba? Ang inyong i-highlight ang mga bati man nga nangagi, mula nga magdilaab ang inyong kalagot. Maorgid gihapon ka. Di ikam kutintog usa. But if we highlight those beautiful memories you had with each other, I think, bitaw, no? Nganong ni-enter? I think, ma-diffuse kung unsay gibati na ito nga bati. Musa na sa itong mga tags-tagsa kaigsuon. Di ba? Mag-away. Isagaran. Pila kalusok nga yuta. Nayuban, kinihaay. Nayuban, pinatyanay. And yet, if we, again, remember nga kamo nagduwa-duwa pa sa una, nagbugno-bugno pa sa una, nagnilabanay mo sa una, kay giaway na siya sa imong amigo or amiga, di ba, makatabang nga, nganong nag-away man mi nga, yuta raman niya, igsuon manggit mi. We highlight our beautiful memories because that is what Jesus did sa iyang mga apostoles aron murabag mukalma sila sa ilang kahadlok sa dihang wa sila makaila niya. Yang gingnan, remember? Diba? Mauni? Tanawa. Ay, nalamog kahadlok. This is me.
nabuka ang ilang mga hunahuna. Mausad ni sa atong relasyon sa Ginoo, I would never believe that there is one of us here can say nga wa gyud makasinati o gracious Ginoo. The mere fact that we have reached this time, moment of our life, that itself is a testament that we have been gifted by the Lord, in so many ways. Mausad siguro na, doon lang ito'y problema, labi ng mga problema nga wa tadamha. Ayaw paghuna-huna og daghang problema sa nangagi. Dahil nabag ingon, amot ba Father, ay kaluhaan mangi ko problema. O nang ikaingon na siguro Esteban nga, ay nako, kadaghan sa suliran, mas may pang matapos ang kalibutan kaysa matapos ang buwan kadaghag bayranan. Kaya masingin matagula-una, magproblema ta karon ato nang i-connect sa laing problema sa nangagi. Aw, budak ko. Tendency, huwag kita'y makitang ayo. And yet, if we have those present concerns nga bugat kaayo, atong tan-aon ang nangagi. Bitaw, no? Kung naagian to na ko, and I was able to overcome all those things, kanipakaha. Kitang mga batanon, every time may problema ta, mawad ang tagpaglaon. Kili ba? Gagmay kaayo. Sa una, dito pa ko sa UST, taghan kay mga batanon mo dool, Father, I just wanna die. Bakit? Humukin na kay, bakit? Bisaya man. Bakit? Napaka ano Father, napakalaki ng problema ko kasi yung akads napakaliit. Liit, napakaliit. Yung grades niya. Matay, no? Kamu ganit, magkontento rin magitag kung sa ihatag sa maestra. Pero grabe baka na, maghikog na, manglayat na. Na ganito'y kaso nga third, fourth floor, senior high, nilayat. Mag-iintawan buhi, pero bali itang tuhod. Kita, di ba? A problema, tag, ingon din na ito ang ikumparar, pero kaniba mga ato problema nga kita mga batan nga murabagwa ni katapusan na sa kalibutan. Tanaw na ito ni mga tiguang. Ay, hindi na tiguang. Sakitan, may tagong tiguang. Tanaw na ito ni mga edad-edaran. Kanang puntuhan nga niabot sila silang edad karon pasabot ni anak, daghan na kinasilag na agian. Munang di gina to yaga-yagaan or i-look down kaning mga once young. Kaya nga naman, they are the testament of the grace of God that whatever came in their lives in the past, they're able to overcome them and that's why they've reached this far. Matod pa ni Bishop Raul Dael, ang Obispo Standag, every time we see an old woman or man, we have a touch of a history. O, di ba? Eh, mga, kung ang tagon mo, tiguan kay historical na mo. And that history is a mixture of sadness and joy. Naiuban, daghan pagiging sadness and yet you're able to reach this time of your life. You are the testament of beautiful memories. That's why you are here and still up to now, alive and kicking. Mula kitang mga batanon, tanaw na ito ni sila. And most importantly, mga igsuon, ang atong paglingi sa kagahapon, di na ito makita ang presensya o grasya sa Dios. Nawa kita niya pasagdi despite and in spite of our naughty moments at times, our wickedness more often than not, nagpabilin tang buhi. Sangaan nga buhi pata, despite sa mga problema, dako na kinang grasya. And one last thing, daghang moingon, karon ramon ko nakabagat aning problema ha, Father.
There is this one book author who said, the best way to create your future is to create it now. If you want to make beautiful memories, make it now. Memories with each other, memories with the Lord. Because such present memory will become your strength and become a testament that indeed the Lord is risen in your life. And when problem comes in the future, moingon na ka, nagian naman ko na. Kung bati gihapon, laban ra, naaman ang Ginoo gihapon, na banhaw, alang ka na ako. Happy Easter! Manindog ang tanan. Karon atong litukon ang atong pagtuo, ningon kita. Nagatuo ako sa Dios Amahan, kagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak natong Ginoo, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron pagukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, skambitan sa mga santos, pasaylo sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Karon magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa atong Ginoong nabanhawong Hesukristo. Ngang iyang pagkabanhaw, mga hulugan alang kanato ug bag-ong kinabuhi, diyas pagtuo ug pagsalig. Kita mo ingon, Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga Kristiyanos, nga siya nga milingkawas sa mga Israelita, gikan sa kaulipnan dito sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan, gikan sa kaulipnan sa sala, magampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, maningkamot nga mapaila si Kristo, ngadto sa kalibutan, na tao alang sa uban, nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban, magampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, makasabot sa kalig-on, nga nagagikan sa pagpahiuyon ug sa pagsunod sa mga laraw sa Dios, magampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong nasod ug sa mga punuan niini, nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan ug sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa atong Kristohanong pagtuo, magampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga sa nga ang halangdong Teofilo Kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong hayaha, nga mong kahintang o kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nag-antos natong mga kaigsuonan, magampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Sa hilom, ipadangat ito karon sa Dios ang tanan natong mga pag-ampo. Langit na mong Amahan, dawata kining mga halad, kining among mga pag-ampo, na binagayot kini anong mong mga gipanglitok sa mga baba, o kining nasa mong kasing-kasing, samtang malaumon kami, nga kanunay kaming mapahinumduman,
sa mga daghang kaayuhan nga among nasinati sa nangaging adlaw tuig sa among kinabuhi, uban sa usag-usa, uban kanimo, nga kanunay naa kanamo. Unos paglaom imo kaming paminawon, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manindog kita ug magampo aron ang ako inyong mga sakripisyo tanan natong gihalad sa Ginoo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawatang mga halad sa malipayon nga simbahan ug ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila ngay mong ihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Ang ayg matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdayig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayon nining maymayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniyang mga anak sa kahayag na himugsungan na sa kinabuhing dayon, ugalang siyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amugod nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon. Ug ang among kinabuhi na banhaw, pinagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya, niya sa walay hunong na pag-ingon.
nasa kaitahasan. Hosana sa kaitahasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalang mong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon, pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pans, kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, Ginoo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayon, nga matubang o maalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Jesucristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, iyang kaabag nga mga obispo, namo mga pare, mga madre, mga relihiyoso, ug kining katawhan nga nagkapundok karon sa mga tubangan. Hinumdumi usab ang uban namo mga igsuon nga nangamatay na. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadon mo sila sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Imuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daigon. Amoy kang himayaon, pinagi ni Jesucristo nga imong bugtong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ugliha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahal, niya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. No.
Isip mga pinalanggang anak sa Dios, karon magiusa kita sa pag-ampo ngadto kaniya atong amahan. Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayos tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ngayon mong bugtong anak. Kay imo mananging hari, Ginoong Hesukristo, nagingon kas imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ibaambit na to karon ang kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Inaw na ko. Thank you.
Mga igsuon, kinimaw si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kitang tanan bulahan nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas tigun ni Kristo ang tiyan sa kanilang dali. Sa atong pagpangalawat, atong balikon na atong naandan matag Sunday Mass nga muluhod ta sa dudanan, hagig pagpahinomdom nato to have this high reverence for the Blessed Sacrament. So sa mga di kaluhod, ay lagpugsa. Sa mga makaluhod, muluhod yun ta. Salamat. Who cannot now receive Holy Communion, we offer this prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sud-o nga maluluyon ang imong lungsod
kami nga nagsimba karon kanimo. Ug itugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Amo kinigipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lamat kaninyong tanan, to mga lectors, cantor of the psalm, Lodong, thank you, Dong. To mga madres, mga collectors, thank you kaayo. Ang atong choir, ang BCBP, Consolation. Salamat, pakpak. Human sa katapusang blessing, ato giapunta sa itong naandan, atong pag-ampo ni Pedro Calungsod. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Kainumdum ko na ako'y nabasahan sa social media nga na sa eroplano ang bana nag-antos, nag-Alzheimer's niya, nitukar o galit niyang sakit niya, nag-wild siya, well, naglupad ang eroplano. Wala gi nakapakalma. Syagit siya, kuyaw ka ay makrush na sila. Nakahinumdum ang asawa na naas sila'y kanta. So, ikanta niyang, I can't remember when you weren't there. Kanta siya, hangtod nga nisabay ang mga tao. Ang bana nga Alzheimer's ni kalma, nigakos yung asawa. No? Tindot sa kaayo. We have beautiful memories whether we like it or not. Ang atong i-highlight, ang nindot. Kaya muna yung maghatag ng tungkusog o kadasig ayaw ng mga bati. Ang Ginoo bitaw, pagpakita niya, huwag yung sumingon nga, oh, ako na inyong gilansang. Pero ingon siya, katubitot ang nangaunta. He cited the beautiful memory. That's why they experience his resurrection. Mausad ni kita unta. Harumulig unta, malaumunta, upadayon ta. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan ng Amahan, ang Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa dayon natong gugma, paglaom, kalinaw sa nabanhaong Kristo. Salamat sa Dios. Daghang katuigan, ikaw ning kaliputan hikalimtan, apan dito sa kahitasan, sa Dios dugay na ang gigantihan. O mula ang Pedro kalungsod, tabang kami sa among kalisod, sa panikingan mo kami musunod. Aron sa langit usa makasulod. Karon mag-ampo ta atong Dios, pinaagi nining pag-ampo ni San Pedro Calungsod. San Pedro Calungsod, estudyante, katekista, batanong migrante, misyonero, maunungong higala, martir, imo kaming gidasi. Pinaagi sa imong kamaunungon, panahon sa pagsulay, sa imong kaisog sa pagtudlo sa tinuuhan,
bisan taliwala sa mga pagpanglutos. Pinagi si imong gugma, diya si imong pagula sa imong lugo, tungod sa Ebanghelyo. Ang kuna ang among mga problema, suliran o kabalaka. Ug pangaliw po alang kanamo tubangan sa trono si kaluoy ug grasya aron sa mong pagsinati sa inabang sa langit madasi kami sa pagpuyos pagsangyo sa ebanghelyo dinhi sa yuta. Amen. Karon magampo kita mga pagampo alang sa atong Santo Papa ug kaluwasan sa atong mga minahal nga nangamatay. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And altogether we glorify our God as we say, Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Eternal rest grant unto the faithful departed, O Lord. And let the perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. May the souls of those who have died through the mercy and love of God rest in peace. Amen. Our Lady of Fatima, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. And help us to become saints like you. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanang amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalal itong pagdibusyon ni Pedro Calungsod, dahil ko na itong pasalamatan ng Diyos. Salamat sa Diyos. Viva Pedro Calungsod! Pakpak ni Pedro Calungsod, may gabis na! Salamat! Amen. Ang pag-alagad subo sa Ginoo, giisip mo labaw sa tanan, wala mahinugod sa imuhang pagkabatahanon. Batao tigulang imong gitudluan, bisag may hulga sa dugoon nga kamatayon. Sa layong dapit ni alagan, ibiyaan ni himutan ng butang kanimu mahal, kang Diego nga misyonero buutan ka nga kaabag. Daghang kalisdanan inyong hiaguman, tuyo pagsangyaw sa kang Kristong nga kahayan. Sa katawhanug sa Dios, pinasidunggang anak sa kabisan.